Ayusa nakalugsong yun ng mga singkaw og syudad. Di matabas-tabas gibaon ako sa kakaldero nga kanon napay sinaksakan niya kamote. Porting pagkaayusa nakatukom na yun og mga spicy ang mga singkaw. Di mayano-yano manokob ang mga singkaw. Hilamos ang tag-usa ka hiwa. Burot na pupabonan sa mga singkaw. Grabe porting dagwag mga lamoy. Awan na dagang pasundayag lahos. Di napunta, sugdan na nato. Kay nakalugsong man ang mga singgaong gikan Pentaunis Bukid. Naapay na milit mga Marcicos Carsones. Diin kanina nagsi-8 libuna. Mangita tadrig lami-lami nga tokpo nonon. Kay magsigir at tagtoko bugbaw-baho. Di apay usa ka singgaong nahibong siya. Kay porte ko nung pagkadagkuas mga balay dire. Unsaon man in taon nga wamanis ato kahagunoyan ra yung makita taon sa to manlantaw tadrig mga tokpo nonon sa kilid-kilid. Diray kakita ng mga singgaong. Ara ta di mo tukob mo testing tagtilaw ani. Lami man daw kuno ni kay magsige magpakita sa TV. Awan na dagang pasundayag gilosob na nas mga singgaong largo. Di matabas-tabas gibit-bit na usa ka singgaong di atong kaldero. Porte po pagkaayusan na kay sinaksaka na og kamote. May na ba kay sangan-sangan. Di yun ay malunosan mga singgaw nga asa maglakaw-lakaw kay gibaw na usa ka kaldero. Gilosob na sa usa ka singgaw largo naguna-una pa so data dre kay gipanggusla na pagayong mga singgaw. Usuga gusto ko paneron kay mga gutom na kayo. Pag-abot na to da sa sulod nagtulo-tudlo din ang usa ka singgaw. Mamili siya kana kunong spicy. Di matabas-tabas ang gitudlo porte pagkadagko siwa. May na kunong di mapingis ang mga singgaw. Porte gyud pagkaayusan ni. Wa gyud gibuwag ang usa ka kaldero nga kanon sa usaw. Matik mangita na tagkasailan ani atong mga materyales nga gida. Awan na dagang pasundaya gikuha na usa ka singgaong dalargo atong hukaran. Ibutang na po na atong usa ka kaldero da nga kanon. Diara hakyaran na natong hukaran dia. Syempre nagdaan lang tag hukaran na to daan para always ready mo na og asa ta makatukob. Okay daog tabangan na nas do ka singgaong og hakyad atong hukaran. Diara po natong usa ka kaldero nga kanon no. Asos di gyud mapingi sa mga singgaong ani. Grabe naglaos dok. Syempre di po na magpauhay atong materyales nga luwag. Mikos-mikos na nas usa ka singgaong ablihi atog sok na dia. Samtang naglingkod pa ang mga singgaong ato putoy usa ka singgaong nagmaneho puto siya palit og usa ka kahon nga manok. Awan na daghang pasundayag bayre largo. Gibit-bit na nas usa ka singgaong datong ilhanan og padong atong order. Maglingkod-lingkod usa ta diri. Awan nakagwantang usa ka singgaong mitimo na gyud siya kay porte na kunong pagkagusla gipanggutom na gyud ang mga singgaong wa nakahuwat nitimo na gyud og bahaw. Grabe porma nagngalunos di nakahuwat. Unsa man may kagilkil naman ang kaldero. Grabe na yung mga gutoma. Gihukad na sa usa ka singgaong dadaan atong bahaw nga sinaksakan og kamote. Di matabas-tabas porte pagkaayusaw murag padong mangilaw. Di ara mitutot na tong duaan. Matik unay dagang langay ikuha na sa usa ka singgaong largo. Di ara tong ipalit nagpanilap na usa ka singgaong porte na yung gutoma. Gidaan na sa usa ka singgaong kay ang mga singgaong dito uban naghuwat na. Di ara ibutang na dia. Wanay dagang pasundayag parang tangan na nang gipang tip dia. Habuan na kay wana nagpanilap ng ubang mga singgaong Karabe porma nagmanga lunos. Di ara okbe ko no. Asos di matabas-tabas porte pagkaayusan niyo. Pagkalamian ni spicy katokob yun mga singgaong lami-lami wanas baw-baho. Wanay dagang langay ibutang na sa tong hukaran. Porte pagkaayusaw pagkadagko hiwa. Akan ni di gyud mapingi sa mga singgaong borot na pababonan sa mga singgaong kanit tinukob atokbon sa namon kay gipanggutom na bagay mga singgaw wala dagang pasundayag abunan habhab Sige na Mark. maniho na mo dia Sige na. Kanon ta? Buat pabawnya? Kita sa buwan. ayun tol nang sama singgaw Singgaw. Buat. Spicy ba? Sama ba? Ma-style ba? abawang dalibi kanong pagkaon ito Gahas kamote. Bukan ang malaman. ang gakas kamote ibukbok natukan Mana? Hati tulur mo yung kanyang kuha ni. Oh, di na. Grabe dali ang nag-iban mo. Tulur ang kuha. oh Kamu? pabe meron ka pa nakatugbong Yaman yan ang delivery na. Kami kaya. Binyo ka, makarang taon sa pin. Meron yan. Malinis din ito. ayun na diyan eh ayos ah Ay, ikaw na. Ada sum. Ubas.
Paningwa bisa paning kamot pa. Kayo sa. Dapat na panong panihapon eh. Mo ba? Perfect mo. Pansin mo ay. Toothpick mo naman. Inanalagay ito sa tabra. Toothpick mo. Ini ni. Ano? Apa? Kadang nggak tahu mau nanya punggung. Dusun. Gue mau punggung ya? Masih lah. Nah, Ya, tangan. gitu benda. Karya sumber. Grabe, rumah lunus. Kape. Dira grabe kaagi sa mga singkawang o pulbos kusugas tokob sa mga singkawang karon pa nakalugsong kay wala ko nonis bukid awag ipasaylo wag ibilin burot na pong pabawnan sa mga singkawang o grabe di matabas-tabas mo tokob purti dagwag mga lamoy away habilin sa usa ka box grabe makadag tokob mga singkaw nga nagpasa lang ang buko ko murag yagi anong bagyo di mayano mga singkaw nga pag humana tokob diha am largo na ta diri sa Santo Niño panagkot pasalamat ta sa mga grasya natong nadawat ug sa mga nisuporta nato daghang salamat wala daghang pasuntayag pag humana tong panagkot mag picture ng mga singkawang da kay karon pa nakalugsong mag shoutout sa atong mga singkawang shoutout kang PG Plasos Romero, kang Montesilio Arellano, kang Rafael Sinilong, kang Dodge Bongs Skiptron, kang Emerson Ranua, kang Gwendolyn Manos Retreta, kang Jane Cano Salas, kang Jojo Tapere, kang Enriqueta Camargo, kang Lex Inot, ug kang Alan Villaflor. Shoutout tanan ninyo mga singkawong comment lang mga singkawong sa tong latest upload at turtam kag first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang takotob mga singkawong i-share ko like nga video para mas daghang patang matukob.